Kita ni. Subuh awit. Kita yang makan kita subuh sa tong anak. Abi kay estudyante. Gago! Ingani na ni ay. Ning kamot ta para nga. Ko antam niya. Subuh na tayo ngani papala kapo na. Ning kamot ko kakuha. Sila di man kamot. Ila rin tayo papala ani. Di ko na siya kapala kay babae siya. Kaya naman ni sa babae pila na gaan ra na. Oh. Misik na ni. Kanal ni. Hindi dapat ako kay gwapuhon kay ko. Mawag sa akong pagkagwapo ni. Sa aming anak ka. Sus. Abi naman kay ako kung nangita og anak. Siya wa mangita og amahan. Ikan yan anak. Maguntahon lang nila ko. Bantay bitaw. Malampos ka sa eskwela. Di ko nimo tumanan ha. Akong pagayoon nimo. Basta malampos ka. Di ko nimo tumanan. May pamigol lang ikuanin ka na. Basta maglakot mo. Pero ako may amahan. Magpakamang lang digo. Gago! Yamat rin noon. Kapit na ba tumuli? Nangit-ngit na. Dugay pa kayo siya. Nakunsa na karoon siya dito sa eskwelahan. Para ba mabot? Kasi mabot. Isog. Mintas ako mabot. Suko. Ay! Mapayarin mo na. Panihan mo na. Inakanakap. Tingog-tingog. Bantay naman na ko ron. Akong hanyungon mo ha. Bantay. Inaani ito rin yung purpalaran. Wala ko tigiguan niya kang pamilya ra. Basta yung mama. Basta siya. Abi kay estudyante siya. Di tagayan ko niya nino pagkanang ninoon. Nga, makaya naman tanin niya. Ayan eh, kapoy na pinagganong kay Ramok. Kung na ito wasok sa mabot, ito, isok, ito. Basta mahuman yan ako ron. Magpilisok-isok siya. Kita ang katag mo rin kinsay. Amahan mo, kinsay anak. Gago! Kita niyo. May paman ko magminyo. Ibawaan pa niya ay. Yun na niyo, ulit ako magminyo ta. Ay, naman na mong balay diri. Bukan gitu kung amahan jud kay na. Mana mong sira diri. Hapit ang grupo niya mo. Ya ko gipabuhat baka man na baka to dito kay. Bako ka baka itong kanal dito kay way. Limpyo. Ya, kapunan ko tong amahan na sige na nag-inom. Agol na sa mama be. Ma. May ibag. Gusto nga ko sa papa be. Kapit na ko ng gabi at siya kaguha. Siya pa muli. Ya kaya, yung anak agad. Abot ang garon. Mo na amahan pa. Matuman ang nakasubok kay dili kay magsige na nag-inom. Wa ani mo basing ino? Magkaya na yung tani mo kay trabaho. Nag-eskwela man ko dito. Naningkamot kong eskwela karanin. Gago! Unsa may makuha ng eskwela? Gamay pa man kay ka. Ha? Magali kay bata pa ko di pa ako magtrabaho. Pero nasa ko pang kanang hugas-hugas sa balay. Pero nag-eskwela ko pa kay naningkamot ko pa para makakuha kog mga kunso. Ya, di ba maak naman ko sa lamok dire? Nganong dugay sa kay ka? Imo palit ako tubangan. Nag-taste me. Tis yung taon. Kisi mo. Maura ng istoryahan ni mo, Tis. Ikay pala na, kasayon na ako. Oh, Ambira. na. Yung ikon ko ane. Oh, kanaron. Kahumok ka man di ane. Nga ako yung masugoon. Di kay trabaho ata, ayaw ko. Dapat ikaw may trabaho kay anak. O nga kinsa may amahan. Ako. O ikaw ang mga trabaho kay. Ikaw may amahan. Ugat-ugat ang anak niya. Yung anak ko mabuko mo. Ikaw na Ano anak. nag-anak-anak mo ka? Ikaw na lagi anak. Kaya nanganak ka ni ko para magkatunay, magkatrabaho, magkatabang na ko. So, maato pa. Iwan jigay ka na trabaho di ay. Oo. Uy, ayaw mo amahan. Gago! Ay, isog-isog ka na ko ganyan. Nahadlo ko ganyan. Kay bakit imo kung kapag kung naning kuan. Di pag-awra ko. Di ba gawin sa milabot ko mo? Nagtuon ako imo niya. Imo niya. Bes.